Pagpangawat sa mga steel signages at ubangan sa usa ka building sa Cotabato City, nakuhaan sa CCTV. Mga sospek napusilan sa gwardya. Aniyang report. Makita sa CCTV sa Dimasil Building sa Sinsuat Avenue, Cotabato City ang pagpangawat nining duha ka mga lalaki sa mga steel signage nga ilang ginakarga sa ilang sakyanan. Dihang balikan paunta nila ang nabiling duha ka signages na tiyempohan na kini sa gwardya ug napusilan ang duha. Giila sa Cotabato City Police ang duha ka suspect nga sila si Alfredo Pino nga taga Cotabato City ug Brahim Dumanda nga taga Maguindanao. Daling gidala ang mga suspect sa ospital nga nakahiagom og samad pinusilan sa ilang lawas. Na-recover sab sa kapulisan ang upat ka dagkong steel signages ug color puti nga sakyanan nga gigamit sa mga suspect. Pasakaan og kasong robbery sa kapulisan ang mga sospek. Gibutiag sab ni Cotabato City Police Director Police Colonel Kerubin Manalang Jr. nga nagpatrolya ni atong tungura ang ilang mobile units dihang nahitabo ang pagpangawat. Nanawagan usab ang mga opisyal ngadto sa mga junk shop owners nga dili mamalit og mga kinawat nga steel signages tungod posible sab silang mapasakaan og kaso nga paglapas sa anti-fencing law. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.